Kay Kristiyanos man ang mga Katoliko, cross mo ning simbolo sa mga Kristiyanos. So nagpasabot na sa dihang manguros ang mga Katoliko, nagpadayag kini na among gipadayag or atong gipadayag ang atong pagkatinuod na Kristiyanos. Kaya ang mga Muslim, Buddhist, kining mga pagano di man na sila manguros kay they are not Christians. So kita mga Katoliko nga mga Kristiyanos manguros ta because ato ang gipadayag nga kita mga Kristiyanos. Na may mga di Katoliko nga mga nagpadayag Kristiyanos o ambot nga nung di sila manguros nga klaro man kaayo nga ang kasaysayan sa simbahang Kristyanismo ang cross mao ang paghato og timailhan sa pagpadayag sa pagtuo sa usa ka Kristiyanos. Kita mga Katoliko manguros ta nganuman kay ato ang gipadayag gipanghambog na kita Kristiyanos o kita ilalom ni Kristo nga gilansang sa